Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the 10 Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Sugaton ta sa tamis nga pahiyom ang bag-ong kabuntagon. Dasig kapaglaom, himayaon na to ang buhing Dios. Iwakli ang mga kaguol ug kabudlay. Ug ipaabot ang inyong mga mainitong panimbaya. Dinhilang sa Panimbaya sa Kabuntagon. Maayong buntag ug malipayong adlaw ipapahulay. Good morning. Yes, good morning sa tanan. Kumusta ang atong adlaw? Unsay mo kasulti kang lovely? Well, lady in black, no? Wow. So na ko mo greet og condolence, dili lang. Actually, nag-ready na siya tungod kay hapit na ang Great Hope concert. Wow. Hopefully, nag-ready. No, tama no ang she mo Yes. perform. Ang Mo-appeal She, sila. Sweet Heavens, Number- Echo, Exodus, Ganus ama na siya? Five, Actually, mainly geared sa Revive, ABC, o Shining Herald.
or else dayon we have guests lang like she, Okay. the Exodus, and kato si Kuya Blue. And Spoiler. and this will be on December 4 and it's for free. Spoiler lang, Asa man na pila siya man dapit? songs inyong i-expect na kantahon dito? Aha. Ha? Kami or ta sa tanan? Kamo. Kamo. Inyo lang Kamo sa Sheila. daw. Kabalo na ko, Kamo. ako anak, kabalo ko, due time Secret sagot. lang. Ay, jutay. Mga due time Sama, sagot. pila Dili, Pila ka it's for songs? Christmas. So, the Si Al, theme right. is Joy to the Yeah, World. it's about Thanksgiving, no? Yes. And Wow. sa atong mga kapaglaong basin, ganahan mo og libre mo ana nga day, you have to go sa atong Lemkit kay Atrium, December 4 at 6 p.m. Amado tang tanan for a free concert. And this is a Great Hope concert series. Ang ilang theme for this concert is Joy to the And World. for those who have come last time, maybe makaingon po mo sa inyong makigalian how great really the concert was. So para po mas mudaghan ang atong viewers or muadto sa concert po. And Yes. natay changes siguro sa atong trivia. And Bible yes, trivia? karon una gyud ta maghatag sa atong Bible trivia. Okay. Yes, Okay, so yes. among mailhan kung kinsa ang sayog gyud mi Nagbata. mata. Mata. Ako ba, Kayo, expect na lang sa last part ba? Okay. Kay- So among gibag-o. Ako na pod. Ikaw na po. Basta. Sige na, kay pabor mo ko diri na pita. Sige. Ani ang ato ang Bible trivia question. So actually, among tan-awon kung kinsa gyud ang paspas gyud nga maka-answer og makatubag ni nga question. Okay. Question please. Okay, the question. Uy, lisuda ni oy. Recite Exodus chapter 20 verse 8. Yay! Right? Recite Exodus 20 Malupi- chapter 20 Lupigan pa ta sa mga bata, verse ni ba? 8. So Sa tawag station. na anang mga numbers nga naka-flash sa inyong So, TV labasa man sila screens. mo ani in case nga makadaog sila. Of course, ilang i-claim ang ilahang t-shirt and muanhi lang sila diri sa 3rd floor of South Philippine Union Conference, Upper Carmen, Cagayan de Oro City. Gawa sana, pwede po mo matawag mga kapaglaom pinagi sa mga numbers nga makita sa inyong mga TV screens kay gusto po mi makadungog sa inyong mga tingog nga manimbaya sa inyong mga kaigalahan o mga minahal sa kinambuhi. O alang sa atong mga friends abroad, pwede ka mo makikauban na mo, pirmi diri kay malipay gyud kayo mi dinhi sa Pilipinas pinagi sa atong live streaming link nga makita sa atong mga screen. And this is the 9th month nga nakig-uban kaninyo ang panimbaya sa Kabuntagon. And it will always be our pleasure to join you, to smile with you, and to share with you the great news on helping other people in need. And as always, we will showcase God-given talents through songs and prayers nga ipaabot ka nato unya sa atong mga kaigsuunan nga gikan para sa mantikaw. They call themselves Triumphant 2. Innovative minds plus brilliant ideas plus helping hands equals one foundation. Atong hinabion ang ilang executive director taud-taud lamang. Ug unsa pud ka importante ang breakfast? Miss Laila will discuss it to us later sa Health Beats. It is always our honor here sa Panimbaya sa Kabuntagon nga pakikubanon namo ang among Executive Secretary sa South Philippine Union Conference and at the same time, Chairman of the Hope Child Board, South Philippines, walay lain kundi si Pastor Edwin Gulfan. Unsa man ang hayop, unsa to nga hayop ang nagtintal kang Eve dito sa Garden of Eden nga dito siya nagtambay sa Tree of Knowledge of Good and Evil. Ato nang pagasayuron dito sa Bible Bits. O let's teach our kids to learn God's Word dinhi lang sa Kids Station. Atangi ang duha kadugang mga pangutana og tawag dayon aron makadawat kamo sa Panimbaya shirt. Ayaw kamo hawa kay kami inyong kapaglao matag adlaw dinhi lang sa Panimbaya sa Kabuntagon. Panimbaya sa usa-usa, panimbaya sa imong pagmatay. We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator,
who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. Kon giyoyo ka sa dakong pagsulay, o giabot kabog na o kalay, ang mga panalangin daghani pa, ang nabuhat sa Diyos matingala ka, ang mga panalangin daghani pa, tanang lingan-lingan kadausa, aron ang mga binuhatan sa imong Ginoo mahinomduman. Aduna kabay gugma sa pagbuhat, ang krus mong gidala kung daw mabugat. Mga panalangin pagsubay-subay, duha-duha mawala umalipay, ang mga panalangin daghani pa, tanang-anling-anling ang kadausa, aron ang mga binuhatan sa imong Ginoo mahinomduman. Sa mga paglutos dagko gagmay, di maluya si Jesus magabantay. Mga manulunda ikaw gunitan, og puligan ngadto sa kaluwasan. Ang mga panalangin daghani pa, tanang-anling-anling kadausa, aron ang mga binuhatan sa imong Ginoo mahinom duman. Triumphant 2. Salamat kayo. Kanang inyong ikanta karon. Isa na sa paborito nga kanta kada worship kada gabi. And mas nakapahimuot ngayon yung ikanta karon 5. Wow, super makapahimuot. Kuya, may gani ino kay dili na mga batan no, I'm sure madungagan ang inyong mga fans karon. No, para i-prove no, pasiyaw lang. Para i-prove no nga dili na mga batan no, atong i-greet ang inyong mga pamilya nga nag-atang kanina sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay. We will begin with sayo mo kuya. Okay, among i-greet ang among mga pamilya na sa matangad ang pamilya karon o ang among makaigsunan nga nasa matangad nga nagkatanaw nini nga programa karon nga buntag. O daghang salamat usab sa akong makauban kani nga buntag nating pamilya nga nasa may kahimtang o amo ang pinabayang tanan. Labi na sa mga kaigsunan sa Upol nga din ang karganan namo gikan sa Upol. O daghang salamat. Okay, anyone else? Okay, sir? Panimbaya sa kaning tanan nga pamilya sa Tariugpan 2. Happy Sabat sa inyo tanan og panimbaya po sa Exodus family og labi na sa akong usa ka asawa og duha ka anak si Ma'am Lucely Joy Pamisa, si Brailsian og si Faith Delight. Happy Sabat sa inyo tanan ya kung naduna kamo nagtan-aw di karon. No more?
Kuya? Kasilan to, okay. Ang mga panimbaya diha sa Upol, Sitio Bakugong, Misamis Oriental. Akong panimbaya ang akong pamilya, usa ka asawa ug duha ka anak ug isa ka apo. Kung nagapaminaw mo diha, niyan ako dinhi. Og usab sa sakop sa Everlasting, 16 ka mga sakop sa Everlasting Association, mga panimbaya kaninyong tanan. Og sa mga kasilinganan diha sa Sitio Bakugong, Zone 7, mga kasilinganan, mga magpulong, mga kalo, mga kabo, o mga valye, o tanan pa, mga panimbaya. Alright. Okay, Nor, salamat kayo. Mga kapaglaom, kung gusto mo makadungog pa sa ilang mga mananoy o manindot, makapahimuot nga blending, inyo na silang atangan, kay mubalik pa ang Triumphant 2 later with 2 more songs. For the meantime, I believe we have a caller. Do we have a caller? Hello? Hello, good morning. Wow, good morning, Ikson. Who's calling, please? Hello? Oh, hi. Hello. Kinsay nagtawag, palihog? Si Brother Romy Palma. Hey, good morning, Brother Romy. So, I believe na kay answer sa question kanina? Okay na. Alright. Please recite Exodus 28. Remember the Sabbath day to keep it holy. Well, let's see if you're correct. Indeed. Remember the Sabbath day to keep it holy. Brother Romy, kabalo na ka kung asa makita or makuha ang imong shirt, no? Ang imong panimbaya shirt. Please visit Hope Channel. And for the meantime, mga kapaglaom, the most important meal of the day and the reason why we should not miss it, let's find out together with Miss Layla on Health Bits. Maayong buntag mga kapaglaom. Welcome to Health Bits. Do you eat breakfast regularly or do you skip it? Eating breakfast is one of the important factors of longevity. A study concluded that men who ate breakfast and did not eat between meals had less than half the risk of death of men who skipped breakfast and snacked. Another study revealed that eating a good breakfast improved academic performance among young children. The advantages of eating breakfast. Number 1, eating breakfast helps mental capability, resulting to more efficient problem solving, improved memory, increased verbal fluency, improved attention span, better attitudes, and better scholastic scores. Eating breakfast reduces the risk of heart attack, and eating breakfast helps to prevent weight gain. Breakfasts are easier to prepare than lunch and dinner. This is Miss Laila saying, eat a healthy breakfast before going to school, to work, or play. Be healthy. It's a wise choice. Wow, ang atong guest for this morning is an executive director of One Foundation. Kung unsa ning One Foundation, ato ning tanan. The Water, Agroforestry, Nutrition and Development Foundation started its operation in 2003 with projects focused on promoting health, sanitation, nutrition, and improved livelihoods among the poorest of the poor. The One Foundation is a winner in the 2003 Panibagong Paraan and a finalist in the International Development Marketplace held in Washington, D.C. in 2005. It is a first prize winner in an international competition on integrated rural development in Israel. It is also one of the winners in the 2012 Search for Philippine Innovative Human Rights Initiatives. We would like to welcome on Panimbaya sa Kabuntagon in our segment Helping Hand, Honorable Cora Zaire.
She is the municipal vice mayor of the municipality of Initaw, and at the same time, the executive director of WAND Foundation. We are so honored to have her here. Yes. Basin na nag-wonder ka daon sa gining WAND. Let course, us have Ma'am Cora to explain Ako this naman to nga us. wand. Kay Kasi ni Ganda WAND. Murag magic wand. Oh, magic wand ba? Bitaw na sa tanan, maayong buntag o salamat jud kaayo sa Hope Channel no sa napasiugdaani sa pag-invite nako. So unsa man ang One Foundation? Wand, murag magic wand go po. Magic murag wand, mo siya, no? Water, Agroforestry, Nutrition and Development Foundation. Water, Agroforestry, Nutrition and Development. Okay, so ma'am ngano nag-come up man mo ani nga foundation? Unsa may purpose ninyo? I mean, unsa may sinugdanan ani nga natukod ni siya? Actually, kami magtiayon, yun, since pagminyo na mo, naanami sa social development work. Mga 1988, naami sa Osaka NGO, non-government organization gihapon. Sa lungsod sa Initaw gihapon na Osaka Paris base. Sa una, so nagtrabaho mi diha para lang gyud gihapon sa alagad sa atong mga mag-uuma halos sa agroforestry man gyud ta. So sa 2003 natay gimugna nga kuana kanang nag-found na mi no kauban nako akong imong husband. Co-founder ko ato nga time nagkuanta ining sa Local Empowerment Foundation pato sa una. Apan ang atong mga miyembro tungod kay ang atong organization nagkuan gyud siya sa mga mag-uuma gikan sa Mantikaw, naapod sa Libertad. So mga people nga naagyon sa rural no. Rural people ang atong mga partners sa atong organization. So kato nga time murag medyo kulbaan ang atong mga kauban sa kalilayahan tungod kay doon naman tayo mga experiences sa niaging mga panahon. Kami kag Local Empowerment Foundation murag doon kay something so murag na sila yung mga negative nga mga experiences. Mo nang sa 2008 ba siguro to you change na mo sa One Foundation nya timely pud to kay mao ni siya ang among nadag-an nga title sa among katong sa kuan nato katong World Bank nato nga competition no. Water, Agroforestry, Nutrition and Development. So murag catchy man pud kay siya paminawon. Catchy kay siya. Yes, the name itself feels big. Kung unsay purpose. Then kuan sab siya kanabang murag all encompassing siya nga. You can do magic in your wand. Exactly. Okay. Diba you mentioned daghan mo ano may one water, agroforestry, nutrition, and atong mga programa kuan siya nakaangkla siya sa water no. So sa atong water lugar nga component doon natay mga projects diha sa atong mga rural area nga nag-provide mga projects mga irrigation kuan siya appeal siya apan kuan gyud siya more on kana bitong magkuan ka nabit kasagara man sa rural area di ba labi na sa hinterland kuan na gyud na stream ra gyud na ilang kuan wala na siya so unsay gihimo sa One Foundation man so sa ato dayon kuanta na mga biosand filter nga mga gipang-release nato sa usa ka lugar. So bisan gikan lang siya sa tuburan apan medyo mainom na gud siya kay murag nakita nato nga ang uban magsag-ob lang dito diretso na gyud na imnon. How about sa agroforestry man? Sa agroforestry do na tay mga reforestation project, nag-disperse ta og mga seedlings, tree plantings. Timber trees, mga like mahogany, mga gemelina, mga unsa na palkata, mga unsa na. Pero ang ato po do na po tay mga fruit trees na para pud pang long. Please tell us about nutrition as a whole. Sa nutrition nato do na tay mga proyekto ni ani nga mag-disperse po ta magtudlo ta sa atong mga kaigsuunan unsa pag-maintain sa backyard nga mga gardens no. You're teaching them nga i-utilize ang ilang mga waste mga trash bisan mga gagmay lang nga lugar pwede ta maka-garden using katong vertical gardening, recycle nga mga materials nga battle sa You know what, Ma'am Cora, what you're doing is very commendable. So I would like to ask, how do this change your life?
Kami mismo po tungod kay sa pagsugod pa lang namo, murag dinhi namang gyud mi nakaangkla sa social work. So Yes. murag sa ato sad kami sa akong husband kauban guys akong anak, mga product pod bi sa Xavier University. So ang Xavier University murag gitudloan Encourage gyud yun. di ba to be men and women for others. So kami bisag naa na tuod mi sa kuan sa tinuod nga kinabuhi naning kamot mi ana kay Lahira gyud ang natudlo no, na hold ka ba ngayon? murag inana nga ang imuhang kaugalingon usa na siya kagasa dili lamang para sa imo ha. Apil Para na sa gyud sa uban. katawhan kay Dr. Elmer is now in Ormoc. siya gyud dito murag halos nagman sa atong programa sa Ormoc tungod atong Yolanda na So, nga briefly kuan. ma'am, tell us, unsa yung ginabuhat ito karon? Sa pagkakaroon, murag medyo naka-focus ta sa sanitation o sa backyard gardening kay atong nakita dito nga medyo dako kaayong problema kabahin sa kanang ang mga tawo wala na gyud halos balay, wala na kasilyas nga ilang kakuanan. So mo to'y nakita nato kay usahay manggod posible natay na anatay nakuhang kwarta pan tungod kung atong environment dili kay siya kuan sa Yes. safe no. So problema gihapon ta sa cholera, mga sakit, diarrhea. So in short, So, kana gyud ang ato ang wand is sanitation. helping there. Katura gyapong safe upat sanitation. water, Kato gihapon. agroforestry, nutrition and development dito sa Yolanda victims. Dayon kanida yung sa kuan sa gardening kay kabaluta nga halos wala na sila pagkaon kasi trabaho. Tangkong So lang. inani bisan Malunggay. tuod siya backyard garden, gamay ra kay nga garden apan makahatag na og nutritious nila nga pagkaon tungod Exactly. kay nag-disperse In mo tayong mga case, ma'am, vegetable seeds I at wanted to join the foundation and or maybe I wanted to help, where will I go? Sa ato karon labi na sa atong initiative dito sa Yolanda, ko ang gud siya dako kay tag panginanglanon diri sa katong giingon nako sa food security no kay hangtod karon isa na ka tuig apan dako kaayo ang problema gyud sa kanang pagkaon sa mga tao. So kuan lang sa ato karon naamantay kuan mga pwede man kay direkta no, pwede ta direkta nga mo kuan dito nga gusto ta mo tabang. So pwede pud na sa pagpadala ta sa ato ang kibali direkta na sa atong direkta na dito. banks murag inana kay para Ormoc kung Ormoc nga project so iset lang nimo nga pwede mo tabang ko dira kay mo ni akong gusto magtukod kog isa ka buok bisag kasilyas lang no. Exactly. Ako na kay na nga That would tabang really dito be a sa big ila. help. So You know what, sa Ma'am ato Cora? low cost naman atong kasilyas pod. You know what, you and your foundation really and truly help, no? So please, how do we encourage others, pod, to do the same, to extend and a helping hand? Bitaw tinuod mga kay gustoon na no kuan. Dagan-dagan man siguro gasa nga naa sa ato. Bisan minta gamay apan bisan sa imong gamay nga gasa dako na kaayo ni kung ato ni itipok para mapaabot nato sa atong mga katawhan nga labi nang hinanglan. Labi na sa ato karon gi-encourage namo ang sa kinigayon natong initiative nato dito sa Leyte kay hangtod karon nanginahanglan gyud sila sa atong tabang. Unya mo pud ni atong nahimo gani nga murag kana bang prinsipyo sa kinabuhi nga ikaw usa ka panalangin nga gihatag sa Dios para pud ngadto sa uban. No, instrumento ra gud pud ta. Okay. So ikaw ang imong gamay mahimo na siyang dako labi na sa tawo nga wala gyud ila. Kung magtinabangay, mahimong dako. Magtinabangay mahimong dako. Unya usa pud siguro ana kung nagtuo ka nga maayo imong gahimuon sobra-sobra 100% ihatag sa Dios ang mao. Yes. Amen. Kinahanglan Amen. nimo Thank nga ato. Thank you so much for that. Thank you, Kanalang gyud sa Vice. Diyos. And I'm Salamat sure kay si Sir Elmer is watching now through live streaming link na to. mura- Okay, pwede nimo siya i-greet. Okay. So muna siya akong kuan the wind beneath my Wings. Same. kay dili ko Really maingon same. ani kung walay usa ka Wow. suporta sa usa ka bana dili mo musupa ka gwapo na siya pa. Of course. Niya ba pinanggaon ug sa ako katong giingon ako na siyang hero. So siya Wow. tanan-tanan sa One Foundation kay siya man gyud ang atong pinaka-brain sa One Foundation. Kami mo lang kami ang mga kamot og tiil. Thank you so Salamat much, kay sa inyong Vice. tanan og maayong buntag. Salamat Okay, kayo, thank Charm. you. Salamat kay Igan. For now on, atong ipabalik og kanta ang atong mga singers ang Triumphant 2 alang sa ilang harana sa kabuntagon.
Hoy pangtrumpita'y palanog mo, nga balik ang Ginoo. Managkalipay katawhan sa Diyos, kay mo balik si Jesus. Mubalik siya, mubalik siya, kay mubalik si Jesus. Natukod ang paglaom ko sa dugura sa Ginoo, way lain nga kasaligan, kundi ang bala ang ngalan. Si Kristo lamang ang bato nga maligong sandiganan, ang uban pulos mahuyang. Kay ang saad nga bililon, kanako nakapaligon, kung mag-aabot ang unos, siya'y paglaom sa bugos. Si Kristo lamang ang bato nga maligon, sandiganan, ang uban pulos mahuyang. Kung mo balik ang Ginoo, onya makatindog ako, hadol sa iyang trono, nga matahong og mahilo. Si Kristo lamang ang bato nga maligong, sandiganan, ang uban pulos mahuyang. Mubalik siya, mubalik siya, kay mubalik si Jesus. Maayong buntag mga kapaglaom. Aniya na usab kita sa atong Bible Beats dinhi dapit sa Himampang Initaw, Misamis Oriental. Ato pangutan-on ang atong mga kapaglaom kung unsa nga hayop ang nagtintal ni iba didto sa tanaman sa Eden aron mahulog siya sa sala. Mangutanan na ta sa atong mga kabatan-unan o kapaglaom kung unsa nga hayop ang nagtintal ni iba. Tara, mangutanan na ta. Unsa nga hayop ang nagtintal ni iba dito sa tanaman sa Eden? Snake. Snake? Yun sa man siya pagtintal. Ipakaon sa dili niya angay nga kanon. Sama sa sa apple. Unsa man to nga hayop ang nagtintal ni iba dito sa tanaman sa Eden? Kaila ka ato unsa tong hayop pa? Kanang bitin. Yun sa man siya pagtintal sa iba para mahulog siya sa pagpakasala. Gipakaon og kwan ng prutas nga dili dapat kaon. Halas. Yun sa man siya pagtintal. Kanang gignan siya nga kaunon daw to niya kay kanang dili mo daw to tinuod ang giingon sa Dios. Unsa nga hayop katong nagtintal ni iba dito sa tanaman sa Eden unya nahulog din siya sa pagpakasala? Halas. Yun sa man siya pagtintal. Gipakuan siya nga gipakaon siya katong prutas nga makahatag og kinabuhi. Gipakaon siya tungod kay gikuan siya ni Satanas unya gipakaon siya tungod kay gusto niya nga lami kuno to siya nga pagkaon. Gitintal siya, tintal siya. Giunsa siya pagtintal aron nahulog siya sa pagpakasala? Ang bitin man to nga ni sulti ni iba nga niingon nga unsa man nga kuan kahoy nga dili lagi sa Ginoo nga di pakaon. Pero niingon ang bitin nga dili ka na tinuod. Kay nasayod man ang Ginoo nga kung makakaon mo ng bunga sa mao nga kahoy, makaila mo sa daotan og maayo.
Unsa nga hayop ang nagtintal ni iba dito sa tanaman sa Eden aron mahulog siya sa pagpakasala ug unsa siya pagtintal? Alas. Unsa man siya pagtintal? Kan. Tay. Istoryahan siya nga kana buhaton kay para iyang malabuan ang knowledge sa Ginoo. Napugos po si Eva. Halas. Unsa man siya pagtintal? Kuan si Eva gitintal sa alas sa kuan para kanang kailangan ikaunon to niyang prutas katong bawal na prutas. Kay pag iya to makaon malabuan niyang knowledge sa Ginoo. Mga kapaglaom, ato na sang nakita ang atong mga batan-on o kapaglaom dinhi sa Himampang sa ilang tubag kung unsa nga hayop ang nagtintal ni iba dito sa tanaman sa Eden aron mahulog siya sa pagpakasala. Unsa nga hayop? Mao ang usa ka bitin. Ang usa ka bitin sa unang panahon mao kini ang pinakanindot, pinakagwapo nga hayop sa tibuok kalibutan, mao nga dinhi ni sulod si Satanas aron tintalon si iba dito sa tanaman sa Eden. Duga nga pagtuon sa balaan kasulatan, makita kana siya sa Genesis chapter 3, tun-i ang balaan kasulatan aron ato masayran kung naunsa paghulog sa sala ang atong una nga mga ginikanan. Gikan dinhi sa Himampang Initaw, Misamis Oriental, awing Indino alang sa Bible Beats. Good morning, good morning, good morning mga kapaglaom. Aniya na pud kita sa atong Good Morning Pastor. Now kauban nato ang usa sa akong pinakapaborito nga guest pastor dire. Yes. So for the third time, atong pagaubanon ang Executive Secretary sa South Philippines Union Conference, Pastor Edwin Golfan. Yes, Pastor. Good morning, Pastor. Happy Sabbath. Good morning, Wing. Good morning, lovely. Salamat kayo, Pastor. Kay ganina, gyud Wing, nakapangutara kong Pastor. Pastor, wala ba kagisumhan diri nga si kag balik-balik? Kay basi kapuyo na siya ba? Moingon siya nga, grabe pud mo oy. Parihar mo mong apelido. Dili man sumuning butang nga matud pa sa atong naandam pinulungan new every morning bitaw bag-o kada buntag. Yes, wow, praise the Lord for that, Pastor. Now, Pastor, sa imuhang ikatulong nga beses sa pag-guest diri, I don't know kung daghan na ba ang nakabalo, kung unsa nakakadugay sa pagserbisyo diri sa South Philippines. Usually ang magkwintaan ang unsa kadugay ang taglawas raman in most cases ang uban dili concern. Pero sa ako nga part, we've been here sa South Philippine Union Conference since 1989. Wow. Except nga dili na continuous kay ako man tingali usa sa pipila ka mga magbubuhat nga katulon na nagbalik ini nga campus. Yes, meaning gitawag mi sa 1989, 1992 ning adto mig Africa, nimbalik mi sa 2002 diri gihapon, pagka 2004 ning adto mig Western Mindanao, balik na pud mi diri pagka 2011. So few people have that history of work here sa South Philippines nga katulo na na-invite. Ang usa ni inis Pastor Asoy ang ato pong President sa South Philippine Union. Okay. So Pastor, atong nasayran labi na sa atong mga televiewers nga gahimo ka og mga revelation seminars. So, unsa man gid ang imuhang na handle or imong na experience nga na encounter sa mga katawhan labi na og revelation seminar medyo sakit-sakit gini. Unsa man ang imuhang na handle ani nga mga encounter nga mga problema? Sa akong huna-huna lang ang kamatuoran depende man gud ng degree of pain sa mode of presentation. Naay kamatuoran nga bisag bugat siya paminawon apan gaan ang pagkasulti sayo na dawaton sa tao. Wow. Correct. Apan naapoy kamatuoran nga gaan siya paminawon, gaan siya nga kamatuoran apan ang imong sinultihan, the way you present ang expression. Correct, sakto na siya, lovely. So murag sakit na hinuon sakit siya. So kayo. it's very important tuwing kung unsa na to pag-handle, sa unsa na to pag-communicate sa tong tao. Okay na ako koy friend nga pagkana nga tima dayon medyo sakitan sila kay sa lain man sila nga sikta sakitan kay sila. So ikaw Pastor daag jud kay na encounter pon nga mga tawo ana nga mo prangka si mo nga Pastor dili gyud mi ganahan ana nga tima. Di man nimo kalikayan kay kada tao doon na may iyang matawag ta gihambin nga mga baruganan o prinsipyo.
Ang uban dili gustong tandugo na kay para nila fix na ay nako gilabti ana. Wow. Apan uban sad open ang ilang hunahuna. Para nako ang labing maayo gyud sa tao abli ang panghuna-huna. Kaya Yes, kanang abli that's ang it. panghuna-huna dili naman mawala sa imo ang naa nimo. Mapun-an lang noon. Ang naa Yes. nimo. So Muna dili nga. dili gid nimo sagulan og prejudice Dili. or something. maayo. O kinahanglan nga open-minded gyud ka. Pastor, pwede mi mangutana kung nabatay Yes. mga upcoming events nga amo gyung kinahanglan nga atangan. Ang usa sa atong major nga activity karon sa atong mission work mao kini gingalan natog Hope for the Big Cities. Now, we don't have so many big cities in Mindanao. Kaya ang atong city this Mindanao nga dunalay more than 1 million population ang Davao raman. Cagayan de Oro itself has less than 1 million gawas kung dunay present update nga mo refute ana. Pero Hope for the Big Cities is the attempt of the church in its mission to reach out to more people who are now flocking into the cities kay Yes. nag-ana magyud kagamay ang mga tao sa bukid. Yes, sa rural areas. Kunsisok man ang mga tao ron sa mga syudad. Ug diha sa syudad naapod ang tanang klasis kalingawan nga kung Yes, atong tinuod na. hunaon makaabog sa mga tao gikan sa pagpamalandong sa Ginoo. Munang atong dalhon ang ebanghelyo ngana sa mga tao sa syudad. Munang Hope for the Big Cities. Unsa nga pamaagi na siya pastor nga ipaabot dito sa mga tao ang kana nga system? Ubay-ubay ang atong kalihukan. Ang ministeryo sa buhat sa Ginoo daghan man ni siyag sanga. Dunay sanga sa edukasyon, dunay sanga sa pag-uswag sa kinabuhi sa mas gihimo nila ni Vice Mayor Cora kaganina sa ilang foundation. Kana siya nga activity active po ana ang church. Doon na po'y health message nato, doon na po'y atong ministries in the different aspects of life. Overall, ang angayan mahimong impact sa usa ka church diha sa community ang ikauswag sa kinabuhi sa mga tao. Dili lamang sa pag-uswag nga ekonomika, kundi pag-uswag sa ilang moral nga pagbaruganan. Praise the Lord for that, Pastor. Amen for that. So, hope for the big tabangan cities. I na hope to. so nga makaparticipate pud ta ana Oo, uy. labi na Kay ang mga matag-usag kaigsunan, yun nato mga kinahanglan kaigsunan missionary natin gid pud ta sa ato ang own Yes. mission field. Now, Bible trivia na pud ta, Pastor. Kinahanglan nga ikaw gid among Si Pastor pabunuton gid ani atong Pastor. Siya atong pabasahon ron kay talagsa ra gid si pastor diri sa tuwa. Sige. So, Okay. mga kapaglaom. Nara ata ang sa atong question. trivia. Okay. Akong basahon, who were the parents of Cain and Abel? Okay, Wow. kinsa kuno ang ginikanan ni Cain ug ni Abel. Abel. So nakita Tawag ninyo mo. mga kaigsuunan na ang mga numbers dira. So kinahanglan na mutawag na pud mo kamo. So while waiting for our caller, Pastor, imuhang greetings, Greetings, kay even for the third time kinahanglan nga Importante i-greet. ginang greetings kay si Ma'am unya basin niya masikhan taw niya pastor. Unahon ako pag-greet ang akong pinalanggang asawa nga sa pagkakaroon caregiver in town. Ato asya sa among panimalay, ang among parents, my parents particularly, naa na sila sa among puloy-anan. Wow. So mga may pangidaro na sila, agakunon, tagdunon, apan tuwa dito ang akong pinalanggang asawa. Nagtagad kaniya, happy Sabat ninyo, Darl, o happy Sabat po ninyo pa, Anma, o sa atong mga viewers sa atong Hope Channel. May the God's blessing be upon you this Sabbath morning. Wow. Yes. Thank you so much, Pastor, sa imuhang time. Oh, dili lang ni karon love. Daghan pa kay nga time nga moani si pastor sa tuwa. Again, sa atong Yes. mga viewers, tawag na kay yes, nanatay caller. Yes, hello? Okay, kay na Okay. excited na siya kay na nagyud siya tubag sa atong question. Okay, so ato lang nang atong hulaton na unya. So naatay mga numbers nga naka-flash sa inyong screen. So tawag na gid mo kay excited na kayo mi nga ihatag namo ang amoang t-shirt sa inyo ha. So nana, uy, nana. naanay caller. Good morning. Good morning. Oh, Good kinsa morning, ni? Oh. ma'am. Happy Sabbath. Kinsa ni? Si Sarah From? from Carmen. Carmen. Hi, hello. Good morning, ma'am. Unsa ang imuhang tubag sa ato ang question? Si? Kay ang ato mang pangutana is kinsa ang mga ginikanan, mga. So ang Mga? mama ug papa. So unsa tubag ato? Ha? Adam and Adam ug Eve. Yes, Adam and Eve. Bet, tanawon ba nato?
Yes, Okay. Okay, your answer is May correct. gani, Please mga, naay claim mga. your prize diri lang sa ato ang bisita hapon mi diri sa ato ang Hope Channel Studio diri sa South Philippines Union Conference. Now, mga kaigsuunan, our kids station musunod na. Good morning, kids. Welcome to Kids Station. Let us learn the word of God. Are you ready? 3, 2, 1. 1 John 1:9. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. The sun was very hot one day, so Abraham sat under the tree while walking down the road. Comes the visitors, 1, 2, 3. I'm glad you were here, he said. May I wash your feet and rest under the tree, and I will give you food to eat. The Lord is my shepherd. I shall not want. Psalm 73:1. Nagabalik ang Panimbaya sa Kabuntagon sa atong segment, Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, I am 16 years old. My parents are too higpit on my phone. And last week lang na ay gisend nga video ang akong classmate og si mama nako ang naka-open sa file. It was an image nga dili niya madawat. Gipasakitan ko niya og wala na dayon ko gipagamit og phone. I found it unfair on my part kay dili man to ako jud nga activity. It was just nga gisend dra sa akua and then wala na ko paminawa. Isa sa lectures nga akong nadungog, ang parents should not intervene sa private nga butang sa ila anak. Nganuman lagi ing ana man ako mama. From Sir 927-535 ang last nga number niya. Babae ba ni siya o lalaki? Wala gi-mention Wala gi-mention. kung babae o lalaki, basta 16 years old. So, murag naatay mga ginikanan yes, nga kauban nato. Ginikanan uban nato karon. Kita representing Yes. the siblings, mga sila ang Correct. nag-represent sa ato mga parents. So, let's start off with Ma'am Cora. Lagi. Salamat kay ana no. Kuan murag ang akong nakuan dito niya katong nganong inana man ang mga parents nga naamang ko sa to lecture nga nga ang ingon dili dapat mahilabot ang mga parents sa private nga butang. Usap pud siguro ni mo ni mabiklan usahay no kay kita magunaw na tungod atong anak. Kita kabalo nga og unsay dapat nila buhaton. Pero basta inani labi nag ang edad nila medyo kuan na pod kanang masaligan na unta nato dapat kay ug dili nato tagaan pug respeto atong mga anak. Di pud sila karespetar sa ato labi nang kani inaani nga mga butang pagbasa sa sulat nga para sa ilaha or kani cellphone. Pero karon manggong panahon na medyo dapat pud vigilant ang mga ginikanan kay murag naay dilema ana kay tungod gimahal nato ang atong mga anak murag mangita gyud og paagi nga usay manggod kining mass media karon mga phones medyo naana siya mga usahay mahimo siyang venue ba nga imbis ang atong anak limpyo ang iyang hunahuna kabahin sa relasyon o sa mga butang. In your case Vice, yun sa nimo kini pag-filter ang mga messages nga I mean sa akong dili siguro filter na kayo. Are you the kind of a mother nga mo read og mga messages or kuan kanang sa ako nabatasan ko gyud nga kung ilan ang butang ilan na pero naay mga higayon labi na kana bitong naatlan nga nagulo siya sa atong phone na ina naman ang mga bata unya naay mga kuan dito sa mabasahan gud na nimo no pero dili gyud ginaingon nga imog yung kalkalon ang butang sa imong anak kay tan-aw nimo matag karon og unya kun unsang naay sulod pero mao lang to siguro sad kung mabati sa usa ka bata nga gimahal nimo siya
amo to'y nahimong hinungdan nga imo siyang kuan. Murag dili sad siguro na sakit kay sa bata, pero katong gidagmalan na tungod kay nakita nga inato nga dili dapat murag ako sa kaginikanan murag mo kuan sab siguro kuno murag dili pod na maayo nga dagmala nato. Labi na inato nga dili baya to iyaha nga gi-send lang sa iya, pero usa pod siguro sa kuan sa ginikanan nga iya pong ipasabot nga. Okay, let's dapat have kuan na to. murag communication na lang yan, di ba? Communication. Nya kanang pagdagmal murag mabawsi be putaan. Okay. No, nasayod ta nga. Children. Yes. Nasayod ta nga kita tanan nangagi magitag na nahimutang anak. Okay. And pero kita wala pa ta nahimong ginikanan except kang awing. So mangutana ko kang pastor kay nakaagi siya anak dayon nakaagi pud siya nga siya ginikanan nga pastor mangutana ko unsay dapat kahimuon sa bata or unsa dapat ang iyang reaction mahitungod sa action sa iyang mama against him or Kini her. nga problema ang duha man gyud ka parties ang angayan nato adresan sa atong tambag. Kining 16 years old nga batan-on nga nagpahibalo nga ang iyang kasinatian mo yang gi-express murag kita ang uban nato mo simpatiya niya. Ang uban sa dili kay mo simpatiya sa parents kay murag makaingon ta nga dili husto ang dinadaan sa parents. Ang tinuod nga pagkasulti walay usa nilang nasayop. Ang nakuwang lang ang pagsinabtanay sa pamaagi sa pagdala sa problema. So igo na ganina pastor atong gistoryaan. Yeah, kay kanang communication sa pamilya, importante man ang unahon na nimo pagplastar. Kung naamoy pamilya, ginikanag mga anak, unahan ninyo ang kasabutan kalabot sa paghisgot ninyo mga problema. I mean, dili man pud hingpit ang among pamilya, pero gianad namo among kabataan sa gagmay pa sila nga og serious talk gani maglingkod mi. Dili gyud kanang kinasaba nga bisag ng lakaw misdalan or ng laba mi diha nagkaligo ba mi nas banyo na ay bagulbul na ay kasaba dili. If it is a serious talk, we have to sit down. So murag na family meeting nga you present to us your your plans, your desires, your everything. Kini nga paagi god dili blame ang bata, dili nato ma-blame ang bata nga nakadawat siya. Apan angay pod siya mahinumdum nga sa iyang pangidaron minor de edad pa man siya. Ilalom pa gyud siya sa supervision sa iyang ginikanan. Exactly. Kay wala pa man siya nag-18. Kana pong 18 sa Amerika maraman na nga independent na mo. Pero sa ato, mintras ilalom pa ka sa imong ginikanan, nag-eskwela ka pa, may katungod pa gyud na sila sa imong kinabuhi. Apan inahan ayaw lang sa anaa pagdala ang imong anak. Kaya naama po'y teksto baya sa Bible nga nag-ingon ka mo maginikanan, ayaw ninyo pagsuka ang inyong mga anak. Meaning, sa inyong dinadaan baya, nga either mo rebuild sila or mahimong matinahuron sila sa inyo. Sa atong dinadaan man sa atong kabataan. So, two-way communication uswaga lang ninyo, himuan ninyo improvement ang pamaagi sa inyong communication sulod sa pamilya. Aha, murag daghan na kay input ang ato mga advisors. Si Daryl, daghan na kay makuha si Daryl. Ikaw open ba ka sa imong parents? I mean, kung nakay panguyaban or what happened to your love life, ginaingon ba nimo kay sila mangutan na nag-start ang communication between parent and the child. Ikaw po ba open po ka? Of course, I tried, but akong parents mag-overreact, And then, in fairness to the sender, her parents or his parents overreacted nga ipasakitan siya. Kaya naman, ipasakitan man. So, it was a overreaction siguro, and then it should had not happened kay makakosto siya o kanang rebellious feelings towards sa bata, no? And then, pero po, ato pong hinumduman that your parents are trying to be protective. And then they will always be part in your life, and they will always make sure nga part gid sila sa imong life. So they will always find out what's happening in your life, and gusto nila nga, kung ba, na sila tawag ni, mahitabong advice, mahitabo sa imo kung sa man galing. Take part sila. Nasa role nga i-play. After all, kung wala sila role nga i-play sa imong life, they won't be calling themselves parent anymore. Correct. Okay. Lovely. Sa ako sa imuha gang dapat i-open lang pud nimo imuhang mind sabto na lang nimo kung ikaw ang nasa posisyon sa imong mama unsa pud kaha ang imuhang buhaton, so that would also teach you a lesson kung ikaw na pud mahimong ginikanan pohon. So just open your mind, and then nga kinahanglan nga ikaw pud mismo ikaw na pud mo filter sa dapat nimong makita or dili or sa social media. Yes. Okay. Owing. Anindot na kayo inyong mga tubag. Sa ko,
matod pa ng panultihon nga sa gamay pa ta atong mga kabataan mag-uol gyud ang atong maginikanan nga magsakita, di ba pastor? So ang atong maginikanan nagpangga, nagmahal gina sa tuwa kung unsa atong ikaayo. So kung nakita sa ginikanan nga medyo dili maayo, normal nga duna ginay reaksyon. Kay mahal kayong bugas karon, mahal kayong gatas sa mga palitonon. So ana na siya nga i-open matod pa ninyo nga i-open ang mind nimo nga uy, nasayop ko ato. Sige lang kin si mama ako ning amigahon para sunod ma-recover nato to akong pagkulang. Okay, thank you so much. Alang sa atong letter sender, Langga, talk to your mother. It will be nga ikaw ang una mo open sa line of communication. This letter is very much appreciated and mas ma-appreciate pa gyud namo kung ikaw mismo amo adto sa imong mama, mo istorya ka sa imong na-feel, para po makabalo imong mama nga mo na ang imong gibati kay basig wala siya kabalo nga nasakitan daay pod ka. Yes. Unya, kinahanglan nga communication na itong isgutan ka ganina, you could honestly tell your mother how you felt and unsa pod ang imong mga idea about sa nahitabo sa inyo. And surely ang imong mama mo explain kung nganong iya tong gibuhat. And forgiveness should take place sa inyong duha tungod kay parents man ang imong gikaatubang og iya man ka nga anak. Well, atong iapil sa atong pag-ampo karong kabuntagon ng atong letter sender nga 16 years old sa atong 777 prayer. Mag-ampo kita. Amahan namo nga balaan og Dios namong gamhanan. Kaming imong mga anak nalipay kaayo nga ning kabuntagon sa adlang igpapahulay, makasangpit kami kanimo. Unas tanan gidala namo ang pagdaig, ang pagsimba nga walay laing takos kundi ikaw. Wa may laing Dios, ikaw raman. Busa dako pod kayong among pagpasalamat nga sa makausapa nakahigayon kami sa pagsangpit kanimo pinaagis ngalan sa imong anak nga si Ginoong Hesus. Salamat sa imong pagbantay kanamo sa daghang mga panahon. Salamat sa imong paghatag sa among mga panginahanglan sa adlaw-adlaw. Salamat sa maayong panlawas. Salamat sa maayong relasyon. Nining kabuntagon among inadala diha kanimo ang pangalyupo nga ipadagaya nimo ang panalangin nga gikinahanglan sa tanan nimong mga anak. Sa pinasahi among gidala ang pagpangaliya alang sa among mga igsuon nga usa ka tuig ang milabay nahimong biktima sa katalagman sa kinaiyahan nga nagwala sa ilang panimalay, nag-usab sa direksyon sa ilang kinabuhi. Lig-una ang ilang kahiladman, tabangi sila nga mubarog ug mubangon human sa ilang pagkatumba uban sa pagsalig diha kanimo ug hatagig kahigayunan nga mabag-o ang ilang panglantaw sa kinabuhi uban sa paglaom. Gidala sab namo diha kanimo ni ining taknaa sa pangaliya ang daghang mga puloy-anan. Ang puloy-anan mo nahimong tumong sa imong kaaway nga si Satanas kay buot niyang samukon ang susidad pinaagi sa pagbungkag sa pundasyon sa puloy-anan. Tagai sa kalig-on sa panghuna-huna ang mga ginikanan nga ang ilang pagdumala sa ilang mga anak, ilang sundugon ang Dios nung pamaagi. Nga inay nga ilang himuon ang hinari-hari nga pagdumala, ila hinuong usbon kini pinaagi sa pagdumala sa gugma ug pagsinabtanay. Ang kabataan sab bisan sa ilang handom nga duna sila'y kagawasan, tabang isab sila sa pagsabot nga walay ginikanan nga ang interes ang maot sa iyang mga anak, kundili nga ang ilang overprotection, ang ilang pagpaningkamot nga hilwas gikan sa katalagman o kadautan ang mga kabataan mo'y hinungdan sa ilang dinadaan. Apan hinaot nga kini nga bahin mag-uswag sa matag usa ka puloy-anan aron nga muhari ang panagsinabtanay ingon nga kagubot og makasakit sa mga pagbati. Gidala namo diha kanimo sa among pag-ampo ang tanan nimong mga anak nga karon nagasubay ni ining tulumanon. Hinaut unta ang kadagaya sa imong grasya ug panalangin maanaa kanilang tanan. Salamat kaayo nga gihatag nimo kanamo ang kasing-kasing sa pagtinabangay, paghinatagay, paghinigugmaay. Espiritu nga mao ang nagpatigbabaw ilabi na ni ining mga holiday season sa dayong tapos sa tuig. Maunta kini ang mabag-o kanamo
sa panglantaw namo sa umaabot na sab nga tuig. Salamat Amahan sa imong pagtubag sa among pangaliya. Among giampo kining tanan sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Ang Ginoo nagamando sa tanan nga dalan ko, unsay akong katarungan, ako magduha-duha. Ang magmamandong maayo, siya akong tumanon. Aron magmaligon ako, o nga magmalinaon. Aron magmaligon ako, o nga magmalinaon. Siya nagmandukan ako, ang manluluwas nako, nga naghatag kaligonan sa pagsukol kanunay, sa tanan nga kadautan og limbong sa kaaway. Og siya nagalima sa kalagkong maluya. Og siya nagalima sa kalagkong maluya. Gimanduan ako sa Diyos, sa guman niya gimanduan sa buhing tuburan, ngaway katapusan. Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the 10 Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Yes, nagbalik kami dinhi sa Panimbaya sa Kabuntagon alang sa inyong mga greetings, ingon man sa paghatod sa mga updates nga nahitabo sa atong mga palibot. And Yes. nagbalik po ta para sa atong Bible trivia. Last nga question for Okay. this So, morning. na to nga kung makauna mo kay murag muna ni ang pinaka murag ang uban dugay I'm magud sure ng lisod kay mata. ni- So the early bird catches Pero the tinakalisod. t-shirt. Yes. Question. How many books are there in the Bible? Ihap na. Old Old Testament and New Testament. Both new. Ilang i-specify asa ang pila ang new, pila pod ang Old Oh, Testament. lisod-lisod ani kay ang ilang madawatan na I plus CD. Oh, apil na ang CD. So natay t-shirt plus CD. Again, the Nay, question. nangutana kung pwede ba daw kato nakadaog na mga mutawag otro o makadaog otro. Kay na may DVD good. Kay na may CD good. Last time wala man Di, siya. priority sa siguro nato. Wa nato na ma-discuss Pero sige, priority later na ato to. na Oh, i-discuss. sige, okay. Well, natay news, no? Natay news nga. Well, of course. Sige, go. Mga kapaglaom, ASI on the move and they brought hope like they always do. Bring hope, no? Sa mga pamilya nga nasunugan dito sa Bulwa. For the video and for the details, let's watch this.
November 6, 2014, usa ka dili malikayan nga makasusubo nga trahedya ang nahitabo diari sa Upper Bulwa Zone 4 kung diin atong makita karon ang epekto sa sunog. 28 ka panimalay ang naapektuhan og 35 ka mga pamilya niini ang nabiktima. Ug karon ang ato ang North Central Mindanao Conference uban sa ato ang kaigsunan sa Bulwa Seventh-day Adventist Church hing-anhi alang sa pagtabang sa mga tawo nga nabiktima sa sunog. Seventh-day Adventist nagi sa North Central Mindanao Conference nagi mi pamaagi nga sa matag ingani nga sitwasyon bahala at bisag dili kayo dapo among matabang is makahatag ni o gamay nga makatabang sa inyo. Ang nakita lugar namo nga ang mga katawhan nga napiktuhan angayan gyud tabangan tungod kay mga indigent family ni sila. Kani nalipay jud mi ani kay nga nalipay ko para pud sa akong mga sakop kay sa sulod sa balde daghan jud dili daghan ta halos tanan jud mapuslan jud nila magamit jud nila og nagpasalamat jud mi ana ako nagpasalamat ko in behalf sa ilaha ako mismo dakong pasalamat nako para sa ilaha. Daghan kayong salamat sa mga naghatag ani kay wagi amo kagamit yun ani ba. Oh, isog kayo sa tubig na. Wag yun ya, mainom. Sa mga ingani nga trahedya, ang panagiusa ug pagtinabangay ang maulama nga gikinahanglan aron mahapsay ang kagulanan nga gibati sa atong mga biktima. Ug mao kini ang gusto nga makita sa Dios sa iyang katawhan nga buhaton nato sa atong isig katawo. This is your friend Ivan May Acob for Hope Today. Thank you, Asi, sa inyong mga pagtabang, especially sa katong mga bagulang nasunugan dito sa Bulwa. Now, I believe we have a caller. Yes, we have a caller. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning. Yes, good morning. Kinsay ngalan sa atong caller? Jenna May Dikilmo. Again? Again, please. Jenna May Dikilmo. Jenna Okay. Unsay answer nato sa atong question? Mao ni siya ang na-ICD, no? Ang answer nga na-ICD. Yes. How many books? There are 76 books in the Bible, 39 sa Old Testament, 27 sa New Testament. So to 39 ka? 76 books ko no. 76? 76? 76 ba yung mag-iingon? 76? 76 tanan, dayon 39 sa Old Testament, 27 sa New Testament. Murag mag-dili siguro. 39 plus 27, pila da? Mathematicians, go! Hindi ko ako magtubagon. Matubag niya ba ang possible answer? Sige, wala. Okay, salamat kayo, ma'am. Basi makatawag ka later para sa right nga answer. Saan pa siya? Again. Saan? Okay. 66 tanan, 39 plus 27. Okay. Nasa'yo pa tanaw na to. Sige, tanaw na to ang answer, be. Mabutan ba yan, Midere? Answer, please. Sige lang po, 39 and 27. 66 tanan. Tingala ko ngayon na anay na Congratulations, Jenna. Congratulations. You know how and where to claim your prize. Okay, thank you so much. Okay, so a day without hunger and hope, gift giving, gipahigayon. Atong tanawon ang video. Inubanan sa bugnaw nga hangin, kainit sa adlaw ug maanindot nga talan-awon, among gibaklay sa 3 ka oras ang nahimutangan sa mga igsuon natong lumad. Tulo ka grupo ang nagsanib puwersa alang sa usa ka special mission, ang Local Government Unit of Quezon, Bukidnon, ang grupo ni Pastor Cesar Dezon gikan sa Metro Manila ug ang Hope Channel South Philippines ania dinhi karon sa Sulads High School para sa usa ka dako nga katuyuan alang sa pagtabang sa atong mga kaigsuonang lumad. A Day Without Hunger, usa ka programa sa grupo ni Mr. Cesar Montano,
ang unang gasa nga among gidalit sa atong mga igsuong luman. Dubli ang kalipay sa mga bata, tungod kay si Cesar Montano mismo ang nangunay sa paghatag og pagkaon ngadto kanila. Ikapila na ninimo nga place nga anihan nga naanhian sa imo ang A Day Without Hunger nga program? Nako, napakarami na. I lost count already. More than 12 places na. It is really a joy and honor for me. Thank you. God bless po. Ayun pa, isa pa. And another prayer is sana lahat ng kabataan din makakilala sa Diyos, sa ating Panginoon. Tumanggap sila at maging mananampalataya sila. This is the first time na nabistahan mi sa mga national figure sama kang Cesar Montano ug sa iyang mga kaubandaghang mga directors kaniya karon. Doon nami pagbati nga murag makita na gid mi sa mga kadaghanan. No? Lipay kaayo mi o ginaot pa unta nga kini mo'y sinugdanan. Dili lang kay sa national figure bisag dinhi sa tuwa sa Cagayan, no? Ang Hope Channel kanunay pong bisita dinhi sa tuwa. Dako kay nig benefit kay nabati nila ba nga abi nila o wa nagi mga tao nga makahuna-una pa bitog anhin nila unya nakakaon pud sila og ingani nga ang uban gani ana wa pa ka kita gani og kanang ingana nga classes mga baso lang kanang baso nga ginagamit karon. So dako kay ni siya murag education gyapon ba para sa mga luma dinhi. Pasalamit may mga nakabisita gid sila kay kana dito ra man gud makita sa mga TV. Nasundan pa kini sa laing kalipay tungod kay dili lang pagkaon ang ilang nadawat kundi apil na pod ang mga gamit pang-eskwela nga gihatag sa Hope Channel South Philippines volunteers headed by Pastor Ephraim Pitogo. Nako nga kay nga blessings para sa amo kay kuan hotda na jud mig papel para sa kuan klase namo para sa amo dako na jud nga blessing kay igo na katabang para sa among pag-eskwela og kanang dili jud mi maka-explain kung unsa among kalipay nga anhi sila. Kuan nagpasalamat jud ko sa Hope Channel kay natagan mi og kanang mga notebook, ballpen kay gikinahanglan jud na diri sa mga estudyante labi na jud kay layo ang mga palitanan. Kung magpalit og ballpen kay magbaba pa sa ubos nga ay hara makapalit kung nay magbaba magpadala. Dako namong kalipay ang paghatag og mga gasa alang sa atong mga kaigsuunan, mga kabatanunan dinhi sa Sulads Mission School. Among giaghat ang matag-usa nga mohimo kita sa atong mga responsibilidad sa atong mga isig katawo. Kini si Charms Sinening kaninyo nanimbaya. Very unforgettable kayo ang experience dito sa Santo Domingo and I am hoping na napoy mga to dito alang sa distribution. And yes, mayon ko karog youth once mo alive. Yes. Youth. Alive. Yes, they are still alive and they Oy, natay color. And we are alive. Alive. Kay natay color. Yes, from Chicago, Illinois. Sir Oscar, good morning. Hello, good morning. Happy Sabbath. Happy Sabbath po. Sir, for your greetings. Okay, panimbaya ang una ang akong asawa ko ay yan. Ang mga nabagot na tawa, happy birthday namin. I hope na sa kanunay, magkaliling ka mga I don't know how to say. But anyway, happy birthday. And also, happy Sabbath sa inyo mga singers. Murag kaila ko, anak nila. Uy, mga singers daw. Ang mga singers daw, kaila siya. Okay. So, murag kaila ko, anak ko. Sa mga kaigsunan sa Opol, sa Amorok, sa Mulugan, sa Mulwa. Happy Sabbath. Kaninyo diya sa Hope Channel. Happy Sabbath. Okay, thank you. Happy birthday sa iyang wife. Yes. Wow, okay, thank you so much, Sir Oscar. O karon atong tan-aw ng usa ka report gikan sa General Santos City. Gipahigayon dito ang Youth Alive o Youth Sports Fest. Watch this. Live, laugh, and love. It's a beautiful Wednesday morning here at Matutong View Academy. More fun and extraordinary, exciting events await. Surely it will make everyone's day more colorful and brighter.
referred to the Christian life as a race. But in the spiritual marathon, anyone who finishes is a winner, even if they finish last. However, today's race is a physical race and not a spiritual one. There can only be one winner. Of course, we don't call those who finish last losers, but for the sake of some healthy Christian fun and competition, the challengers embarked on a quest for the win. They say it's more fun in the Philippines. Nowhere in the country is that more true than here at the Youth Alive 2014, where Pinoy games are being played with much enthusiasm. The energy of these young people seems limitless. Even after a day of sports, lectures, and summer rainy weather, they were still in high spirits by nightfall. The enthusiasm of these teams during the Songs and Yells competition was almost palpable. You wouldn't guess by their energetic performances that they'd had a long action-packed day. The performances were all great, but 3 were exceptional. The winners were sectors 6A, 6B, and 5. As part of the 3-day challenge activity, these young people are now exerting their best effort to survive and be able to overcome every obstacles prepared. What do the words zipline, throw in, throw out, synchronized kadang, monkey climb, hurdle, and roll me over have in common? They are all part of the obstacle race called the 3-day challenge. The challengers had to crawl, climb, and synchronized kadang their way to victory. It was surely a challenging but fun obstacle course. Ang purpose gina atong extra challenge is para ma-build up ang unity sa kada sector. Og syempre dili pod mo uli ang mga bata nga kanang wala sila natun-an. Kay kani siyang extra challenge, this is not only kanang for mere enjoyment lang, pero maka-gain sila direct skills, teamwork, and team building gyud. Ang mo na pinaka-importante nga butang nga pag uli nila sa ilang mga church, naa sila madala nga experience nga magamit pod nila nga kanang maka-help sa ila nga makabuhat sila mga program nga mga lingaw pero naay learning. Para sa ako mga tun-an amos ni nga challenge is ang kabudlay niya ma'am makumpara naton sa spiritual life naton sa bungong kalibutan tungod kung hindi ta katindog sa mga trials nga nagaabot sa aton kinabuhi sigurado ma'am hindi nang may posibilidad ta nga hindi malangit. So para malampasan naton ning mga trials itugyan ta lang tanan sa Ginoo para malangit ta. Bisan pag lahi-lahi mi mga kinaiya, lahi-lahi mi gigikanan pero pag naalang jo unity ang usa ka grupo, magtagumpay jud ug maabot jud nimo ang inyong ginahandom nga mauna jud og makaabot sa mao nga time. After a day of thrill and challenges, each one seemed to be very exhausted, yet the happiness has never been concealed from the faces of these young Christians. The spirit of camaraderie and cooperation of every team is what makes the day more fulfilling. This is Mahal Nazareth, Hope Channel, Southern Mindanao. Daghang salamat General Santos City labi na ni Mahal regards daw ni Daryl. Og mga kapaglaom atong tan-awon ang feeding program gikan sa Cars dito sa Lapasan aton ning tan-awon.
ang Christian Adventist Riders Services or CARS nagapahigayon sa usa ka feeding program diri sa Lambago, Lapasan, Cagayan de Oro City. Kada bulan na agid mi kay moon nga feeding program. Sa miagi dito mi sa barangay sa Gusa. Din karon among nauyunan sa membro sa CARS sa board nga din hinasab sa Lambago, Lapasan, Cagayan de Oro City. Kini aron pagpakita nga aduna sa tay concern about sa mga kabataan. Dako kayo ang pagpasalamat sa among sa katauhan dinhi sa Sitio Lambago. Kinasingkasing namang pagpasalamat ngadto sa mga nagbuhat ni ining mga programa. Hinaot nga sa sunod aduna pay masunod niini. Daghan salamat. Ang espiritu sa pagkamanggihatagon o ang kinaiya sa pagpangga sa atong mga kabataan mao'y gipakita sa mga miyembro diri sa Golden Friendship Chapter sa Christian Adventist Riders Services o CARS. Ang Ginoo nagpangga og namahal sa atong mga kabataan. According to 1 John chapter 5 verse 2, by this we know that we love the children of God, when we love God and keep His commandments. If you love God, you will love His children. This is Charm, Pamisa Sinening, kaninyo nanimbaya. Yes, among pagbalik. Daghang kayong salamat mga kapaglaom. Greetings na ta. Og si Daryl, katong regards, pang friend lang to. Okay. Sige, ako yung una. Lisod kayo. Basig maninuod mo diya mga kapaglaom. Pero actually, wala may meaning ang regards. Wala, regards It's just for lang. greetings. Maninuod man gudayin si Daryl. Kalisod na Okay. So, the SDA Language Center is now accepting ESL teachers for Korean students para sa winter camp December 2014 to February 2015. So, ang kinsay gusto mo appeal, ang qualifications, dapat graduate of any 4-year course, ang bachelor degree, and faithful Seventh-day Adventist. So, ihatag lang inyong application, isend inyong resume to sdalc79@yahoo.com, or you may text in these numbers 0917-466-3787 or 0921-5811-803. So, ang inyuhang makuha, free board and lodging. So, ang inyong sweldo, inyuhan na gitanan. That's right. I was once a teacher there and dili lang, no? Ang imong aga ni dapit ang SDLC sa Balubad Second, Silang Cavite. Oh, Tapa na siya sa 1,000 Missionary Campus. Dito magkanida, Adjacent na sila. Yes, I was once a teacher there. And ang imong experience sulit and solid po ang imong learnings ito. Imong growth po. You will So, sa learn a tanang lot. mga teachers, Sa tanang mga willing or interested applicants, please contact Panimbaya sa Kabuntagon o ang ilang Facebook page na ba? Yeah, o katong ilang akong email na akong And a chance to teach non-SDA and non-Christ believers nga ma-introduce nimo sila during night time. Imo man na sila tuluan about Jesus Christ. Okay. Nakay mga greetings na? Of course, I have. Akong i-greet ang among mga kagalaan sa Lagong sa Oriental, no? Ang among SDA Church dito, Lagong SDA Church, Inubulan SDA Church, Balingasag SDA Church, Maing Butag, Happy Sabbath. Ako pong i-greet og Panimbaya ang Ilyarina family, Varias family, Luspo family, and Palamini family. Thank you for watching. Okay, good morning mga ate and kuya. Manimbaya ko sa akong kauban nga si Auntie Minda. Ingon usab sa mga nadayag family, siguro nagtan-aw sila karon. Happy Sabbath kaninyo diha og sa ilang kang Pastor Lagunday pod. Bisag wala sila diri sa CDO. Great lang nako. Greet lang tamo. God bless sa inyong camping diha sa MVC. Ako pod, i-greet ako Teacher Jonel Peren. Sir, happy Sabbath sa imo. Ang Manimbaya, Lali Jane at Upper Carmen nag-watch mi karon sa inyo. By the way, we will be at MVC later this day. Wow. Yes, matuta. Today mo gibisi. Wow. Yes, magkuha tag report dito. And then, unya sa hapon na po music festival nga ipahigayon sa Baguntaas Church, Baguntaas, Valencia, Bukidnon. So adto gyapon ta dito. Musulong gyapon mi. Okay, nindot untay uban pero listen man. Okay. Akong ipasalamatan si pinakakusog nato nga boss Rex Gonzaga, kauban kang Ma'am Gonzaga.
Thank you kayo sa inyong support sa ato ang Bible Beats ug sa ato uban nga mga sponsor sa ato ang Panibaya sa Kabuntagon, labi na ni Mr. and Mrs. Wahiman, Ma'am Cora Wahiman. Thank you kayo sa imong support sa ato ang Panibaya sa Kabuntagon. Ug kamong mga kapaglaom gusto mo mutanaw sa atong Bible Beats, na dito ang ato ang www.facebook.com Bible Beats. Nanay dot kay lisod kayo og walay dot. Extra diha. Tanawan ninyo diha Bible Beats na kung doon na mo yung mga suggestion o gusto ninyo nga atong himuon nga Bible Beats, i-send ninyo diha kay ato ng himuon. O akong ipanimbaya ang taga Central Church, labi na Mr. and Mrs. Flores o kang Pastor and Mrs. Jimenez, kauban sa mga membro sa Central Church, Cagayan de Oro Central Church. Panimbaya sa matamis nga adlaw ipapahulay nila ni Willie Gomez Kaparida ug ni Eka Kaparida uban sa ilang mga anak nga sila ni Inday Michelle Baby Hazel ug ni Baby Boy Kent Kaparida, ni Jeje Kababan Gomez ug iyang mga anak nga si Dodong ug Kaloy Gomez sa Bagong Taas, Valencia, Bukidnon. Daghang salamat, happy Sabbath sa tanan. And good morning and happy Sabbath to all watching Hope Channel. Panimbaya ko sa ko family, Kaskueho family diya sa Balulang ug sa Undalok family, Kagatan family, Luman family, tanan teachers diya Delmar ST Elementary School, especially kay Sir Fernandez, Ma'am Fernandez and Ma'am Acuña hilabi sa maabtikon ni namo nga Principal Sir Latuza. Greetings coming from Kaskueho family. And by the way, daghan ang nangutana about sa CD. So kung di mo kalusot dayon sa question sa Bible Trivia, you can purchase the CD sa Hope Channel, only 200 pesos og ang proceeds ana padulong sa mga aktibidades sa donation nila sa Hope donation Channel. na siya muna. Ang among ikabaylo ang CD. So kung ganahan mo donate sa Hope Channel, ganahan kayo mo. And I would like to congratulate also my brother just sent me a private message this morning at 5 a.m. Congratulations sa akong kuya nga successful ang iyahang defense. And finally, prepare na siya sa iyang graduation sa PhD doktor na sa University of Florida. Florida. Kamay mong doktor? I'm still kuan. So congratulations sa stethoscope. Makaana mi sa imong graduation dira sa Florida. However, impossible but sige lang. Okay, ako pong ipanimbaya ang among baby Miko nga karon in taong Gilantan, anak ni Awing. Baby Miko pa kayo ha. Dayon of course si Mr. Oliver Cervantes ug ang iyang paborito nga sastre si Mr. Kudoy Garcia. Happy Sabbath ug thank you for watching and supporting Hope Channel. Pag-greet ko diha sa akong asawa ug anak Casey, Sheehan, ug Evelyn Nicanor, ug sa tanang katawan sa Diyos nga nagtamod sa adlawng igpapahulay. Good morning and happy Sabbath. Manibaya sa Kabuntagon, greet na ako ang tanan members sa Kanituan Church. Unta daghan bisita karon. Yes. Good morning and happy Sabbath sa inyong tanan. Greet ko sa akong mama ug papa, si Lorna ug Justino, akong mga ante, mga igsuon from Guaps. Good morning, Panibaya lang ko sa Iligamon, labi na sa Marikit family, gikan sa mga Kagay-anon. So, gikan sa mga Kagay-anon na sila Tunidos family. Happy Sabbath kanyatong tanan. Kagay. Okay, panimbaya ko sa Suki sa panimbaya sa Kabuntagon, Mark Bustamante og Loloy Pantaliano. Amo mong gipasalamatan sa inyo kanunay nga pagmataog sa iyo alang sa pagpakig-uban kanamo. Hapit ang atong closing spiel. Happy Sabbath kang Lolo Narsing og Lola JC. Mga panimbayagi ka ni Baby Sarcel Grace Basilio Waga ug Mama Jing sa Ilogon Compound. Wow, akong ipanimbaya diha si Ma'am Cordero, Lowin, nagtanaw sila karon, nagmahay-mahay ni sila kay dili kuno sila mag-greet. Engineer Pama, Lowin, Engineer Pama, naa sila karon gatanaw kauban siyang pamilya. Og ako ipanimbaya si Ma'am Itang, si Ma'am Ramos, tanaw sila karon, o kang Ma'am Rugay, pirmi gini siya katanaw karon. Before sa tong closing spiel, I would like to ask for apologies sa katong mga nag-send og greetings. Kay amo amang phone pag naay grab busy kayo ang tawag, maghang. Later na nato ma-receive ang ilang mga messages. Yes, but we are trying to read them. Actually kaning among mga kuan amo yung gipaspasan para lang gid mabasa namang ilang greetings. Hope nga dili mo masilo magpadayon gihapon magpadala sa inyo ang mga greetings. O kani, nasend gini siya. Paminaw mo, nasend gini siya. Greet ko sa taga-Ipunan Church o kay Ate Charm. Guwapa kayo siya karon. Happy Sabbath. Wow! Nya, imo lang yun ang ibasa. Kay mo maginilusot. Salamat. Mo nilusot. Closing spiel na. Yes, mga kapaglaom. Ayaw kalimot nga usa kaliso sa matamis nga pahiyom. Inubanan sa putli nga gugma sa pakigdait.
pagtinabangay o pagkadasig. Magbunga kini og ligong pundasyon sa atong pagkakristohanon, ang dungog og himaya atong ibayaw sa atong Ginoo. Sa sunod Sabado, same time, same channel. Kami kanunay kaninyo naga Panibaya sa Kabuntagon. Ako mga mangod, happy Sabat, good morning. Panibaya sa Open na family, especially kang Ashley from Amin Opena. Og ni Ada, asa ka karon Ada, nawala ka, walay nag-pick up sa moa. Sana ka, Ada. Thank you, Jana. Thank you, Leia. Thank you, Ada. Panibaya sa Jana. Happy Sabat ka Let's go. Happy Sabat siya sa Grabe, way taga-kanaanan putol. sa ila ni Ate Love, Lolo, Lola, o sa mga